Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo si Jesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto. Gikan sila sa mga kalungsuran sa Galilea ug sa Judea, ingon man sa Jerusalem. Ang gahom sa Ginoo diha kang Hesus sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan nila sa higdaanan ug naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Hesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila ka tisa. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Hesus. Pagkakita ni Hesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, higala, gipasaylo na ang imong mga sala. Unya nagkanayon sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo, kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog mga sala kundili ang Dios lamang. Apan nasayra ni Hesus ang ilang hunahuna ug giingnan niya sila, nganong naghunahuna man kamo sa ingon? Hain bay sayon ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon bangon og lakat? Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Busa iyang giingnan ang paralitiko, ako nagsugo kanimo, bangon ug dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan ug gisakwat ang iyang gihigdaan ug unya mipauli nga nagdaig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan ug uban sa kahadlok ilang gidaig ang Dios sa pag-ingon, pagkakatingalahan gayod sa atong nakita karong adlawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga nindot nga leksyon or pagtulunan nga ato karong makuha gikan sa unang pagbasa hangtod sa tong Ebanghelyo, apil na sa Salmo, kinig yung paningkamot sa Ginoo nga maduol siya nato. Tungod sa iyang pagpaningkamot nga maduol siya nato, sa may iyang gibuhat, iyang gigamitan og gahom. Kay bawo man siya nga muduol gyud niya basta dunay kaayuhan nga makuha. Muna sa atong unang pagbasa niingon diri nga makita sa katawhan ang himaya sa Dios, ang iyang kahalangdon. Matod pa diri ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, maglukso-lukso na ang mga bakol. Ana ba no? Niya ang mga desierto mutubod ng tubig. Mura bag ipakita niya nga pulos gyud maayo ang mga
yuta nga nang liki sa kainit, mahimo ng swimming pool sa bugnaong tubig. Kanindot ana, ang mga batignaong mo gwapa, ang gwapa mo bati di day kanang ang mga pobre madato ug uban pa ang mga way balay, nanay balay kay dako na taghalin sa sitiyong. Ana ba? Pasabot, gustos Ginoo nga muduol kita niya. Og nakita na din his ebanghelyo ang nagbitbit og paralitiko, 4 ka tawo, naningkamot silang muduol sa Ginoo, pero naalihan naman sila, naunhan man, daghan namang tao. Ilag yung giukab ang atop. Kay tisa raman to, kanang saknib-saknibon, pangtangtang nila, gitonto nila dito ang paralitiko. Gipaduol ba? So makita nato dinhi nga ang ato sa diayng misyon sama nga ang Ginoo naningkamot pagpaduol nato. Ang ato sang misyon muduol tas Ginoo. Gilingi ay mong tupad naganahan ka muduol sa Ginoo. Mo bitaw na dinhi naagitay asyirit no dinis atong simbahan labi nag-adlawng Domingo kay tudluan ta. Mo ni akong gamay prinsipyo gibasi man nako ani God nga ang pagpaduol gyud Ginoo ba yang Ginoo ni amas altar mo na nga kun manimba ganita paduol gyud altar hain gani na gi-celebrate ang misa didto paduol. Oy magsige man og palayo adto manuos daplin adto pagawa simbahan magkukinupo dito magtan-aw so good na misa. Murag nagtan-aw tari. Kanus aman sad mo duol sa Ginoo, kanus aman mo abot gid diri hagdon pag yung pari bisag ang pari gadali mo ingon pag yung padir po na taong ko padir blessingi ko ngano man stage 4 cancer. Oh. Anha na ta mo duol sa Ginoo na natay cancer. Anha na ta mo duol sa Ginoo nga padir tabangin ta na nagbitbit in taon na ng ilang mga gamit mo take man kung may board exam padir blessingi taon may padir unya kuway board exam di lang gyud mo paduol sa Ginoo. Inigpasar sa teachers board exam tuan na sige nagpangasaba sa mga estudyante ngayaw-yawa na kaayo take og board para lang mga saba dito sa classroom mga buangon di ba? Pagkapasar sa board exam nursing or unsa diha nga board exam or bar exam ba nato ana date nas uyab siging tinukhangay kay mag-unwind ta mag-enjoy ta magtupis-tupis ta adto ta sa beach ala kuyog sa mga boyfriend girlfriend kuyog pag unay-unay kay mag-enjoy ta kay ni pasar nalimot pagpaduol nas Ginoo. Inig kasakit na sad, inig ka problema, naputos na sa utang, hala duol na sa Ginoo, pamugos gid anang pari, padir magpa-counseling ko padir, schedule ko padir, ana. Pari in taon, kanira ba, wala ba ginis-typing, ubrahan niya. Pari sad, utros ang layo sa Ginoo, duol kay kwarta, kansita ning ubrahada. Hain man ang Ginoo. Unsa may mga lugar nga mahimutang duol sa Ginoo atong i-check ang number 1 gyud nga maduol ta sa Ginoo kinig yung sakramento labi na ning santos nga misa. Ang sakramento bunyag, konpirma, kumpisal, kasal, hilog sa masakiton sa panangusa kaminyo kasal lagi ordinasyon sa patong usa? Ha? Kalawat kaning misa. Kanang 7 ka sakramento ug asa man diha ang available nimo or angay dawaton dali gid na pagdawat unaha gid na pagdawat sama anang bata nga bunyaganan ang role sa atong simbahan inig kataos bata as soon as possible labing dugay na ginang 2 months 1 month or bisan ganig mga 3 weeks inig kalagsik na sa inahan bunyagi dayong bata
Ang inahan ra may importante ana, ang amahan di man na importante kay tuatos abroad muuli ra man sa to, mutukhang ra man sa to, human mulakaw na sad. Di man to makapabalaan sa bata, di man to makapaduol sa bata ngadto sa Ginoo. Ang bunyag nyag naa kay sala pangumpisal aron maduol kas Ginoo. Sus di man sad mangumpisal tag 10 ka tuig, tag 20 ka tuig, di man sad mangumpisal kay mauwaw kuno sa Ginoo. Daghan kay kog saha pa der, walang ko mangumpisal kay uwaw kay sa Ginoo. Nya karon gahigda na ka kay tiwasono na una pa ka mo tawag og pare aron mangumpisal. Basig pamasi na lang ni. Kay di na ra basad kayo kahinumdom siyang sala. Moingon ra lang sad, unsa pa der? Unsa mahimong sa ako pa'y sunahon unsa may sa pader. Wa naman nadaot namang utok. Karon nga lagsik pa ka, pangumpisal paduol sa Ginoo. Ayaw huwata nga maparalyze ka. Una pa ka itunton duol sa Ginoo. Paduol samtang kaya pa. Muna ha, sakramento. Ikaduha, sacramentals. Kanang mga sacramentals, mga crucifix, mga imahin nga gibindisyonan, tanang sacramentals. Pero wa tong sakrament, imong gidinay ang sakrament, di sad mo epekto ang sacramentals. Kay kuan raman to siya kanang support aron mo mas mulambo. Kung sa kuan pa, kung sa ato pang tanom, ang sakramental mura to siya tubig nga gibukbo ba ana. Pero sige kag bukbo siyuta way tanom, buang ka. Itanom usa ang tanom aron mo imong bubuan. Sige kag bukbo usa na imong kuanay niya ako'y tanom ani, sige bukbo ba wag ni tubo. Gyud. Ikatulo nga makapaduol na to sa Ginoo ang iyang mga pulong, ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Di pwede nga mudawat kag sakramento, di sad pwede nga magsigi kag daan ang mga sakramentals unya di ka mutuman sa pulong sa Ginoo. Ilingi ay mong tupad nga sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Ambot lang ninyo. Congratulations sa nagsigig tuman kay kasagaran nato no namaga ang tuhod siging rosaryo, siging anhe dinhi simbahan, pero siging kusmod ngadto iyang silingan, siging sulinga anang mata ngadto atong iyang mga silingan. Siging kinihaay tungod anang utang og yuta, pero siging rosaryo magbrunda pa ani ni simbahan. Gasagbay pas brundas liog og sa kaning rosaryuhan gakupot ba kay galakaw ga rosaryo lang gyapon, pero dayog ingon mga buang-buang ay wa gyud gugma ang giisugo sa Ginoo. Higugmaa imong kaaway, higugmaa imong silingan sama sa imong kaugalingon, di gyud sundon kay naglagot lagi kay mangawat sa among tanom, mangawat sa among balay kay mga adik, mga sugarol, masuko gid siya ana, pero siging simba. Unsa may imong gibuhat? Di ba? Mas mayo pa bawion ani mo palit na lagslat. Sige na lang kag palit og slat. Di ra bagyapon mo palit og slat, magyaw-yaw pa nanasa din paria. Siging yaw-yaw anang slat. Alingog-mogan siya kay ngano man di man mo palit. Kana mga taong siging paminaw ni akong misa, nya di gyud mo palit, alingog-mogan mo sa akong humili, nanasad ni apil na sang slata. Pero kaning mga balay nga atong gipang-ayo, sos magsigig pakpak padir, si tiyo pa kay maapil ning amo. Ana magani ga message sa nako mga tulo mating ito kabuk gahapon, padir bisa na lang yun padir og ipakapin ning among balay padir. Ana ako pastilado. Humna lang gid usa ng 140 pader ang among balay pader, ipakapin lang nagampo gyud ko nga maapil unta ning amo. Akong una-una bahala mo diay. Sunna mo ani 15 pamanggani kabuk atong nahuman unya 140 ni atong ayuhonon nya punan pa ta aning daghan kaayo, pero okay kayo basta naay grasyang ihatag ang Ginoo. Atanawa
ang atong SBF dag para sa atong kumbinto makapaduol sa dinatos Ginoo kun mopalitaan ni kay kumbinto gunas Ginoo anha go diha magpuyo ang pari o ang mga nangalagad sa simbahan anha go diha palambuon ang pagtuong Katoliko kay guway kumbinto maguba ra sa ning simbahan kay ang pari adto man mo puyo sa laing lugar nga di magkuyog na ang nadri dito. Wa na igsunod ana labi nagdaghan nag-anak mo gawas din ama na magpari pero naas kumbinto mapanid-an mas mga worker ayay ni so si sister sa kwarto pader nganong imo man gipasod ako lang kipaihap ang kolekta nganong nabuntagan man to daghang sensiyo at least ba ma-check ba managana to ginagmay kay naa mas kumbinto pero tuag apoyo sa laing lugar kinsa may mo monitor dito. Himoy igyog kumbinto ang pare. Mo na homnon taning kumbinto ha. SBF dag atong halin as of yesterday 2,547 na apay 57,453 ka slots nga available. Pakpak sa mga namalit ani. Kining atong sitiyo para ni sa atong pagpaayo atong mga balay nga nang-apply din hinato 140 ka balay ang nag-una karon mo ni atong gi-target ani atong halin ni abot nag 57,912 na apay 6,000 na lang 88 ka slots na available tag 100 pesos rani so kutob rani karong pizza 25 sa Disyembre pero murag tan-aw na ko ani mahurot na gini aron maka-apil mo paspas lang mong palit ani kay masubra mas maayo kay maapil tong mga katubang dili kayo nindot katusan ni apply ba o masubra pa di ay kutob pizza 25 bahalag mo sobra na ni sigihan gyud din akong baligya kutob pizza 25 kay Christmas gift man ni nato sa mga gubaog balay okay ra ninyo bantay ha. Atong pakpakan sa ang namalit ni ini. Niya nag 30 slot challenge sana 300 slot challenge bantaani tag 30,000. As of yesterday na nay 31 ka 300 slot challenge. Pakpak. Naagyoy ni hatag og 300 slot challenge nga nakapatandog kay nako. Nihatag na ni siya previously og 10,000 pesos. So pila man naka slots? 100. Nipalit siya 100 slots. Na-diagnose man na siya 4th stage 4 cancer sa colon. Colon ba? Just recently. Dali ra biya kay na mamatay. Naminaw man siya sa akong giingon nga kung ako'y masakit o cancer labi nag stage 4 or dialysis nga total kidney failures dili nako magpa-dialysis dili nako magpa-chemo wa gid siya magpa-chemo matud pa sa nihatag dire just recently namatay siya pero ang iyang panugon dai buta nakadungog man siya sa sige niyang paminaw og misa nga naay 300 slot challenge ngon kuan pa man to 100 pa man to punig palit og 200 ka slots aron maka-apil ko sa 300 slot challenge siya gid tatoy mo remit dire na namatay man siya gihatod gyud sa iyang kapikas kamo anak mo kinaiya hapit na mo mamatay mo palit pa mo 300 slot challenge ha og niingon dayon ko sa iyang asawa congratulations hibaw ko tuan na turod siya sa langit siya malipayon kay siyang namatay pa dir sa tinud-anay lang bisag hapit na gid siya namatay malipayon kay siya nako mao gitoy perfect healing sa iyang kinabuhi di ba stila na wagin mo ma sige na lang nindog na ta